Bago ang balaod nga Republic Act 11592 kun LPG Industry Regulation Act sugod nang ipatumang karong tuiga. Giulagway ang balaod nga manalipod sa interes sa mga konsumidor. Anang report. Specific to Mitambong ang nagkalain-laing mga negosyante sa liquefied petroleum gas kon LPG industry sa LPG Regional Summit Forum karong adlaw. Kabahin kini sa kutay sa information campaign sa Department of Energy aron masayran sa LPG industry ang bag-ong balaod nga higpit nang nagdili sa illegal refilling, underfilling ug ang pagbaligya ug counterfeit nga mga LPG products. Nasukip sa bag-ong balaod ang swapping kun ang pag-ilis sa dawdaan na ug tayao na kaayo nga mga LPG cylinder. Samtang gipahibaw usab sa Department of Trade and Industry ang ilang Bureau of Product Standard mo'y mususi kun ang mga LPG cylinder ba luwas pa bang gamiton. Lakip sa ilang susihon ang cylinder kun tangke sa LPG, hose ug ang gauge. Ang tanan nga mga produkto gikinahanglang mahiling ug masusi sa DTI aron masuta nga luwas kining gamiton sa mga konsumidor. Samtang gipasabot sa mga opisyal sa LPG industry nga dili susama sa ubang lugar, may 5 ka tuig lang nga lifespan ang matag cylinder. Apan sa nasod, mamahimong gamiton kini sa taas nga panahon, ubos sa kondisyon nga masusi ang kalidad sa matag cylinder. Samtang ipahibaw ni kanhi party list representative nga nagpanday sa bag-ong balaod Arnel T nga dunay 2 ngadto sa 3 milyones ka mga junk cylinders sa tibuok nasod. Moabot sab sa 38 ngadto sa 48 milyones niini gigamit sa mga konsumidor sa tibuok nasod. Laing gipahibaw ni T nga sa Kabisayan ug Mindanao nauso ang paggamit sa mga butane canister. Apan itandi kaniadto nga hinimo lang kini sa mga tin can kun lata. Refillable na kini o masudlan pa og LPG tungod kay mas lig-o naman ang canister nga gigamit niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.